everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Nagduda ko aning wasay da. Dili ka ni katong gitawag og malona. O kay duldo naman tingog sa magpak ang dako. Hoy, say. Wasay! Rolando Dongog. O, Way gusto diha. buang Way ginamos diha dong. Ade buwad ay. Buwad. Oh, asang. Aray! Gikulata ko. Gikulata ko sa kahoy goma. Panuway ka na ko. Panuway ka. Ako! Kahoy guma ko! Panuway ka. Oy! Gingad lang ko na magpanuway wasay! Panuway di ay ha? Aray! Gisagpa man ko na yung panuway. Oy! Panuway na sabda ay ha? Ang sama! Aray! Panagdaog di ba ng imo ha? Irang! Day ayaw ko inaini day! Imo na kong gidaog-daog day! Gitorture na ko nimo day! Kagaing naman ko ni magpanuway wasaya ka nga malipay day ko Kisay panuway! ako ang imong giing nagpanuway! Di man ikaw day irang! Okay ka man di ay! Ako na may imong gikaatubang din eh! Abada, pakipkuya prakang buwanga ka! Kaayo ba yan ni mo bungian diha oy! Nabungi eh! Mapanuway na gig ka ana! Ayaw ana day! Lamberto Cabisares! May lovely Tarok! Maria Niña Bitong! Pagsugbag talaba diha day! Hilom! Sige pangayo ng mga tao! Ay, dili ikaw ang panuway day. Oy, kung dili ako ka may na naas atubang. imong kilid, mao'y panuway. Lingi akin siya na naas imong kilid. Lingi dayon. Nilisang uto-uto. Lingi isa siyang uto-utong dako. Kana isa to ang kahoy. May mikulatan ako. Mao na'y panuway. Unsa? Oras na. Aron bisbis na nausab na to ang binuhat. Popular. Dali. Atong adtuon sa panimalay sa ginganan adtong wasay ug irang. Duna na ba ka hinilihok sa parte sa iyang lawas no? Aduna na. Nakita na ko nga kaganiha sa tinaw nga tubig ang iyang bayhon. Ingon sa mulihok na iyang mga kamot. Maayo hinuon ningning ug mas labing maayo nga ato na siyang ikasulti. Maayo unta, Polaris. Razi? Bibi ko, Razi! Kuyawa na nakugnan, uy. That's my style. Style. Marag ko itawag ni mo ko, Razi. Marag, paparazzi. Marag ako tawag sa akong kapaparts. Kasa akong kapaparts, Ratzi ba? Paparazzi. Unsay papart? Ay, day, akong uya. Mga kalit lang nga nawa. But ikaw, kay baby pa man ka, tawag ko ka og Baby Corazi. Unya, kumudako nako. Unsa may imong itawag nako? Well, Kuan! Kazoy! Kantiguang na unya ko. Unsa may imong itawag nako? Kuan! Kuragdat! Hala, unsay kuragdat? Naadayngan kuragdat? Unsa man ang kuragdat? Ay, Kuan God! Kanang, ay na lang, kung lihag, lisod-lisod ra. Sige na. Gatog na. Kinala nga matulog ka na. Kaya mo sa'yo pag mataog mo, aron mo school. Ano, ha? Sige na. Aron, makatog na sabi ko. Sleep na, my little Corazi. Sige, matugo. But in one condition, Tita Remy. O saman? Ha? Ito na pag-kondisyon. Gilisyon-lisyon ko rin bata, ay. Sige na. O saman na, ha? Kanta. Sige na, kantahin ko hangtod makatugo. Murigidangat. Sige Unsa? na. Mukanta ko. O, lagi. Ay,
kanta ko. Napuwerte giro man ako ngilngig kag tingog. Mas lain ko tungod sa kangingig. Sige na, tita. Oh. Kantahi ko. Aron makatuog na ko. Kanta. Kapauso sa duroy ka. Uy, ang sabi akong kantawan. Bisag unsa. Sige na, tita. Hala. Di man ko makatuog ba? Basta dili ka mo kanta. Hala ka diya. Ay, taon ginoo ko gilisod-lisod man gyud ko nimo Sige na, tita. Mukanta. Oh, Mutangdo ko di. tando. Kanta. Sige na. Ay, kanta na lang. Mga lagpot yung mga tuto. Kakurog ka? Maputol yung mga ikog tuto, mga tuko. O, sabi ko, kataon na ni, uy. Sabi na, ha? Kini na lang kay murag mga tuko gyud mang lutaw iniron. Paminaw kay mo kanta nako ha. Oh, maminaw ko. Minaw jud. Ay jadi bongol-bongol ha. Oh, lagi. Aron makatuog din ka ha. Oo. Sige. Kini klaruhon ta gini. Muhunat ko kadiyot ha. Muhunat ko. Iso gamay ha. Bantay. Tita, unsa mo Bantay. dakan ka, tita? Kay munat ka. Dili muhunat ko. Manukad ko maayo. Sige na. Niyara, mornindot yun ni paminahon. Paro-paro bukid! May buktot aligid! Ayaw na. Ayaw na, tita. Bati man na. Bati na, oy. Bati. Oh. Ayaw na. Tindi, oy. Unsa man di ako katawan? Ha? Unsa man tao, day? Kanang nindot. Kanang meaningful ba? Kutasan ako. Ha? Gikutasan ako. Ayaw kutas-kutas, tita. Kay bata pa man ka. Kana diyan parang bukid. Di na meaningful. Basta kanang nindot. Parupad yung bukid. Wa man ko kang kuun. Wa man di man ko ganahan. Sige na. Kanang makatugo. Meaningful magudto gidunay buktot maligid. Tita, oy. Ay, pasira ni bata ang tahon, oy. Unsa man tawi akong kantahon ni, oy. Kanta na. Sige na. Mukanta jud ko ana. Mapugos yung kaini ron. Muhunat na sad ko kaini ron. Bantay jud mo nay contest ha. Mudaog ra ba jud ko. Dira. Mudakan. Dira dadakpan na, nagunitan ko na. Ha? Kini na lang. Oo, kanta na. Unsa man mo kanta na ko? Oo. Ganahan ko maminaw. Sige na. Ganahan. Lisod-lisoron ko ni bata ay. Sige na mo kanta na ko. Bahala na magkalisod. Basta kay mo kanta ko. Kay, kamahal ra ba gyud unta na kog bayad. Basta mo kanta na ko. Unya kini libre. Mayong tagbahiran ta inig kamuti. Dili siya ako eh. Ha? Sige mo kanta na ko. Bahala ko Bayaran ibing ka. ta kag kamuti. Bahala ko ibing ka. Sige Kini, na. Laing hunat. Laing kupot. Kupot sa abaga. Sige na, Kini, tita. muna ni. Niya na jud. Dula guys kung baba. Saksi nini kabulakan. Indot na, Ubos oy. niya tunda kong kahoy. Ay, di ko Dito na kato. tao ang imong kaluoy. Di papakurugon ka pa ni gamay. Nitabon ka doang kangit-ngit. Kay ginaguman mo yung langit. Unya kalit, mihila ka. Ang butog nga nun na unsa ba? Natahap ka sa akong gugmada! Saksi ni ini. Ay, salamat. Human sa makuting investigasyon. Nahulong magiging akong kanta. Kaya nakatuog na. Ay, salamat kaya nakatuog na itaan akong alaga. Nung sabi ba taon, nung hindi pa kanta ang taon ko eh. Sa una sabi, gipakanta ko. Pero lang sa makatuog siya. Nahurot na lang ang akong long play. Wag yung taon magatuog. Ay. Ako! Mapataon ko makatuog! Uy! Ano sa palinting mo ko, uy? Nanasap! Ay, wait! Pakita na ko na ako! Kay, hapak ko di ka sa kumbakya! Kinsa rin yung kang hapakita! Dili ko kakakita na ako. Kay mo pa man mabi mong tagay. Ang
imong dunggan barang niabli. Ay, kinuko. Kaya nahulat naman imong atuli. Daoy, bugal-bugalon. Ay, mabuang na patingali ko, ani, uy. Basig, nagigsultir ko, ani, sa kong anino. Tarungon, tagid ni. Delikado na. Wala may dul-dul. Ay, kung tubayan ako nga magigisulti ko sa kong anino, kani ator yung tingali kong nabuang. Ngayon kang mabuhang bayot. Baliya! Magpaso-paso ka sa dan. Bago na kang buhang bayot. Wanag yun kanadugan. Wanag yun, Spanish pa. Mamatay pa ng tingog, wala ko makita! Oh, huwag ka pa man lagi matuog, Corazon, anak. 8:00 na pasado. Katuog na. Ingon si Remy, natuog ka na. O karon sa akong pagliliunta ni mo din sa imong kwarto, nagpata ka pa man di ay. Huwag naghinukto ka pag yun. O bitaw, natug na unta ko, pero nakamata ko. Unya sa akong pagmata, wala si Tita Remy nga nagpantay na ako, nga nagpakatug na ako. Tuan na sa iyang kwarto. O naghinukto ka man. May problema ba ang my cute little girl? Mami, Hmm? doon ako idam ko. Dream, Hmm. maong nakamata ko. Unsa may magidamgo? Usa ka prinsesa nga gwapa. Naghilak siya. Ug nangita siya sa iyang palasyo. Oo. Asa ka man? Ni barog ka manggod? Kadyot lang ha. Kay kuhaon ako nga akong lapis ug pen paper. Akong drawingon ang prinsesa nga nakita nako sa akong dangko. Hapit na mahuman ang hitsura sa gidrawing sa akong anak. Kanindot niyang mo drawing. Uwa siya maglisod sa pagdrawing. Unsa umang good, mo iyang hilig. Ang pagdrawing, ang paghimu-himo sa mga kanta. Ana, ingon sa na humanagid siya sa pagdrawing. Corazon? Mami Elsa? Mauni oh. Hmm? Mauni ang face sa princess. She's a very beautiful princess. Si Histia ang iyang drawing. Ang dugay ng patay nga prinsesa. Nagpadamgo niya si Histia. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.